YouTube. Do you remember your first subscriber, your 100th, your 1000th subscriber? So keep creating, keep building. We can't wait to see what you'll do next, and we're here to support you along the way. And who knows, when you reach your millionth subscriber, we may just write to you and ask, do you remember your 100,000th subscriber? Yours sincerely, Susan, CEO, YouTube. Thank you, Susan. Presented to Chito Samuntina for passing 100,000 subscribers, YouTube. Wow. Kay award man daw ni siya, mo speech ta oy. Una sa tanan, gusto lang nako isulti sa inyo ha nga wala na ko nakabot ang kaning award, ang 100,000 subscribers sa YouTube. Sa dali ra kaayo nga panahon. Daghan kaayo mga content creators nga paspas gid kaayo ang ilahang growth. Paspas kayo nila nakuha ang libo-libo o milyon-milyon nga subscriber or followers sa social media. Ako naabdan gid kog pila ka tuig. So sobra 6 years, 7 years na ko gasugod sa social media. Ug finally, niabot na gyud ang panahon nga maka-experience sa sago sa mga na-experience sa uban nga mga content creators sa YouTube. Wala ko nagdahom nga maabot ta sa ingon ani sa tinuod lang. Kay sa una pangandoy ra. Nagpasalamat yung kong dako sa Ginoo kay gitagaan yung ko niya og wisdom, no? Kaning kaalam aron nga makabuota, no? Og usa ka programa nga gikan sa Bisaya para sa mga Bisaya, ang Chit Chat ato ni. Tungod sa Chit Chat yun, mas nailhan ang kung unsa ka ngilngig, unsa ka kuyaw ang mga Bisaya. Nagpasalamat ko kay gihimo or gitugutan ko sa Ginoo nga gamiton ang ako ang social media platform para niana. Siyempre, sa pinakauna nga mga episodes nako sa Chit Chat, sa tanan ako mga naka-Chit Chat, daghan kayong salamat sa inyo ha. Kay kamo ang partigid mo sa programa ug kung asa ko karon ug asa ang programa karon, no? Kay Roel Divina, kay Jam Magno, kay Mayor Baste Duterte, ila Isla, ila Katik, maugid ni sila si Bogart the Explorer, maugid ni sila ang mga una nako nga mga naka-chit-chat, ang mga nisugot nga mugawa sila sa kuang programa. Nga wala nila isipa kung unsa kini kada kong tabang para sa kuha ug para mas mailhan gyud ang programa. Dako kayo akong pasalamat sa inyo. Siyempre sa akong pamilya, daghan kayong salamat sa tinud-anay ninyong pagsuporta sa akong mga paryente o mga amigo na tinud-anay. Sa tinuod lang ng gawas ang mga tinuod nga supporters nako pag-abot sa kaning duol sa akong dughan, kaning mga paryente o mga dugay na nakong mga nakaila. Dili lalim ang magsugod, unya katawan ka, no, nga murag ang tan-aw nila si imuha nga murag sa Manisya. Dito nako mas nailhan ang mga tinuod nga mga tao sa kuang kinabuhi ug kabalo mo kung kinsa mo. Ug siyempre sa inyuhang tanan nga nisubaybay sa kuha gikan sa 2016 pa, wala pa ang Chit Chat, daghan kayong salamat sa inyo sa kuang Facebook community kay mao man gyud ang ako ang main platform, daghang salamat pud sa inyo kay syempre niabot na ta sa kapin 1 million ug dili gyud na mahitabo ug wala mo karon naa pod ang ato ang silver play button, no, gikan sa YouTube. Wa gyud ko nagdahom nga kita makagunit ani
para gid ni sa inyo ug labaw sa tanan kani ang ako ang programa, ako kung unsa man ang naa ko karon sa atuang tanan, wala ni siya kung wala ang atuang gamhanan nga Ginoo. Iyaha gid ni tanan. Salamat kayo sa mga Lord. To God be all the glory. Sa tanan nga mga Bisaya, magpadayon ta. Atuan ni, no? Atoa gid ni. Ug sa tanan nga mga content creators, wala gyud imposible. Ug ayaw mo pagdali, no? You take time, i-enjoy ninyo ang mga proseso. Kaya basig pohon, pareho na go, kadawa sa silver play button sa YouTube. Diba? Padayon lang gid mo. Be passionate sa inyo ang ginabuhat. Ayaw gid mo gundang, no? Sa makausap, it may take time. Para sa pareha sa kuha, nga pila ka tuig, taon akong binuhatay videos, binuhatay og content. Finally, katagaan na kita og pagtagad sa mga katawhan, no? Inyo gid ni, para gid ni sa inyo. Can we stay here